Novena sa Diyos nung kaluoy, 7 nga adlaw ug chaplet. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. 7 nga adlaw. Karong adlawa, dad-a dinhi kanako ang mga kalag nga nagsimba ug nagdayeg sa akong kaluoy ug ihumong sila sa akong kaluoy. Kining maong mga kalag nagsubo gayud nga hilabihan tungod sa akong pagpasakit ug misulod sa kinahiladman sa akong espiritu. Sila mga buhi nga mga larawan sa akong mahigugmaong kasing-kasing. Kining maong mga kalag mudan-ag ug muhatag og lahi nga silaw sa sunod nga kinabuhi. Walay usa kanila nga mahiadto sa impyerno. Ako silang tagsa-tagsa nga panalipdan sa oras sa kamatayon. Labing manggiloy-ong Jesus, kansang kasing-kasing gugma nga kaugalingon, dawata dinha sa puloy-anan sa imong labing mahigugmaong kasing-kasing ang mga kalag sa mga labing nagdaig ug may dako nga pagtahod sa imong kaluoy. Kining maong mga kalag, mga maisog nga may gahom gayud nga kaugalingon sa Ginoo. Sa taliwala sa tanang pagbati ug kalisdanan sila nagpadayon nga misalig sa imong kaluoy ug miuban kanimo. O Jesus, sila nagpas-an sa tanang katawhan sa ilang abaga. Kining mga kalag dili pagahukman sa kalisdanan, apan ang imong kaluoy mugakos kanila sa ilang pagbiya dinhi ning kinabuhi. Walay kinutubang Amahan sa imong manggiloy-ong mga mata, itutok ngadto sa mga kalag nga naghalad sa imong walay sukod nga kaluoy, ug sila nga nasulod sa labing mahigugmaong kasing-kasing ni Jesus. Kining maong mga kalag mo'y buhing ebanghelyo, ang ilang kamot na puno og mga buhat sa kaluoy ug ang ilang kasing-kasing miawas sa kalipay. Nag-awit sa awit sa kaluoy sa labing mahimayaon. Naghangyo ako kanimo, O Dios, itudlo kanila ang imong kaluoy, sumala sa paglaom ug pagsalig nga gipahimutang kanimo. Hinaot unta nga may kahumanan dinhi kanila sa mga saad ni Jesus. Kinsa moingon kanila nga sa panahon sa ilang kinabuhi ug ilabi na sa tagna sa kamatayon, ang kalag nga mosimba sa walay sukod nga kaluoy niya, iya siya ra gayud ang manalipod kanila sa iyang himaya. Amen. Ang Rosaryo sa Diyos nung kaluoy. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlawa. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babayi nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Mituo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa 3 ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa nga tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulub-ong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagka-Dios sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesus Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Amen. Hesus, hari sa kaluoy, nagasalig kami kanimo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.